mabungahong adlaw mga igsoon. Mao ni ang part 2 sa birthday celebration sa among anak igsoon. Last night dito ta sa usa sa resort diri sa Bohol igsoon kay nag-overnight ta igsoon no. Nagsugba ta diri, nag-fellowship, bonding nya. Nag-worship sa ni Lord ani nga time igsoon, but this time igsoon nag-andam ang atong mga kaigsuunan alang sa atong panihapon igsoon. And while nag-prepare ang atong ubang mga kaigsuunan para sa atong panihapon, ang ato sang mga kabatanunan diri nag-awit sad sa Ginoo mga igsoon. So ang uban sa mga kaigsunan nato igsoon nagpaabot nga mahuman ang ilang preparation sa dinner kay tungod sa kadaghan pud sa ni-attend last night igsoon. Ang uban wala na po'y kuan bitaw, wala nay angay itabang kay kompleto naman igsoon ang mga nagluto parehaani nga na ba no. So ang uban nagpaabot lang kung kanus maluto aron mga una ta no. So salamat jud kay ko sa mga kaigsuonan nato no nga naagid sila no ning support no ning duyog sa kalipay alang sa birthday sa among anak igsoon no. Sagaran ani diri na sa worship team nya mga leaders sa church. So actually ang uban daghan pagudon tamang uban ani pero conflict. And ang uban sa daan ni igsoon this time mangapas pa, wala pa sila naabot no. Yang uban wala jud ka kuyog kay naglisod man kay layo maguni walay kasakyan ba no. So this time igsoon giwa-hiwa na ang human na nga ilang gisugba para sugdan na ang panihapon no. Gi-prepare na tanan og salamat sad ko kay natay bisita ni naay mga brad na ko ani nga mga kabalhibo na ko sa una gikan sa kangit-ngit mga igsoon pero gipang bag-o sa Ginoo naagid sila ning hatag og effort no kaning. And this time igsoon giampuan na ni kay magsugod na ta. We pray Lord for more blessings and upon blessings sa kinabuhi God and even sa iyong pamilya God. Kailan ro gid ang giampo pinagi naman nimo sa Panginoon Jesus. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Oh my God! Ug nining taknaa mga igsoon gisugda na nato igsoon ang pagkuha sa tagsa ka plato og nag-iyahay na tagsukad ani igsoon kay manihapon na ta no. So grabe ka maayo sa Ginoo mga igsoon no. Salamat jud mi nga gi-provide ni Lord ang panginahanglan. Grabe siya nagtagbo tanang gastuhon daghang egg surprise, daghang egg blessing si Lord nga gibubo, daghang egg blessing si Itski paggamit man sad sa Ginoo no. So naami diri enjoy malipayo nangaon uban sa presensya sa Ginoo nya taliwala lagi sa akong gingon nga medyo unos-unos ni igsoon hangin unya ulan pero nagpadayon ta. And this time mag-awit sa ta sa Ginoo mga igsoon.
Pasalamat ko na daghan ka. Pasalamat ko na anhi ko. Nya pasalamat po ko na birthday na nako. Sumura to. Hindi ka pasalamat. Pasalamat ko sa Ginoo nag-anhi ko na siya may nakuha. Bilang kayo ng siya. Kaya nung ginawa mo na kayo. Siya kay siya may nakatag kuan. Kwarta ya manggagamit ang tao. Amen. Ganong gihatagan mo kasi ginawa. Kay kanang Okay, batang butan. patang utol man. Tagbo na siya ang puay, pila ka daw ng puay. Ug nahuman ra mga igsoon ang birthday celebration sa among anak. So ganinang buntag mao na ni nang uli na ta igsoon, no. So malipayon kay ming tanan, nag-enjoy sa presence ni Lord o among giday ang Ginoo niining tanan igsoon.